Kita pa. Okay na. So next na mo ini Leo. Amin. Ala, ako lang. Wala yung pulos ko eh. Ala, be, wala yung pulos. Ikaw ka. Nakatawa ba ito? Nakatawa. Oh, dito. Ikan dapat. Ikan dapat. Luya na good promise. So, lumang isa, wait. Lumang isa. Liyog lang, no? Jesus. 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 Sa, buloy. Padol to. Focus kong na ako. Try ko yan. So, last one. Try natin, no? Pila ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 8. 8 diretso. Uy, Jesus! So, fail. Next. Wow! Yo, balik mo eh. Kim Bok-ju, fighting. Diba? Wow! Diba, hindi nyo? Kim Bok-ju, inspired natin.
Hindi na pa daw. Nagkala.